malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, maayong kalag-kalag kanatong tanan. All Saints Day karong adlaw Nobyembre 1, special non-working holiday dinhi sa Subo ug sa babahin sa Pilipinas. Bispiras ron sa adlaw sa mga minatay nga maoy kasagaran natong iadto sa mga menteryo, pero kasagaran sa atong mga viewers, kasagaran sa atong mga Subuanon ug mga Pilipinhon nagponsisok gabi pa sa mga menteryo kay holiday man karong adlaw ug ugmang adlaw. Pero ang mga traditional gyud nga mga Katoliko, labi na ang mga taga kalungsuran, ugma gyud Nobyembre 2 ang ilang itapok sa mga menteryo. Nagasalamat bisag kalag-kalag inyong gipadayon sa inyong mga Pinoyanan ug sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong mga panghuna-huna. Ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan og cashier o embalmer. Duha ni katrabahante sa mga funeral parlors, buwag nga mga punerarya dinhi sa Subo. Dagko ni nga mga punerarya ang ilang gitrabahuan. Ang usa ka punerarya sa Cebu City, ang laing punerarya diri sa Mandawi City. Cashier, ang usa nato ka istorya mahitungod sa cashier o laing istorya nato mahitungod sa embalmer. Unahon nato ang una natong sugilanon karong hapuna mahitungod sa embalmer. Kanimong embalmer dili maayo ang hinungdanan sa iyang kinabuhi. Pinaangkan ang iyang inahan, taga Mindanao ang iyang amahan. Hangtod karon wa niya ikita. Ug in fact wa siya plano nga moadto sa Mindanao aron papangita sa iyang amahan. Kay maayo man siya pagka matuto sa iyang inahan o natigayon na sab ang iyang panginabuhi. Ang iyang inahan midwife. Mao na nga doon na sa iyang kaugalingon nga panginabuhi, pero napaangkan og taga Mindanao 37 years ago. Maayo na lang ang iyang inahan, human ang anak niya, nakapag og lalaki nga minyo niya, nagpakasal, o doon na naging siya pamilya, o doon na siya iyang kaugaling mga anak, uban sa iyang bana. Pero siya gisagok sa iyang inahan o sa iyang bana, o nahimo siyang kamagwangan sa ilang pamilya. Pero dili sayon ang ilang kinabuhi. Pero siya, wasad siya magkuwang o kakugi, sukad siya nakaangkon og igo pangidaron, nagsige na siya og tabang pagpanrabaho sa iyang inahan. Nakatrabaho siya isip gasoline boy. May kuno kay siya mo 0-0 sa gasoline pump. Matag higayon na motorista nga magpatubil. O niya, humanahin mo siyang dishwasher sa usa sa mga inila kayong restaurants dili sa ato sa Subo. Until dunay nakasulti niya nga dunay bakante nga minimum ang sweldo pero punerarya ang employer. So hadlok siya kay punerarya di baya na moy kada uran ba og trabaho pero minimuman ang sweldo o niya full time ang iyang trabaho. So trabaho siya 6 days a week. Ya doon na siya mga benepisyo. Pero dili siya direct hire. Iagi siya og agency. Pero samo na lang. Minimum man niya sa hulan niya, kumplito man siya sa mga benepisyo. Ang iyang problema, ang iyang trabahoan, mahadlok pa siya muna nga punerarya ang iyang trabahoan. Ang una ginang trabaho sim, aning iyang gitrabahoan nga punerarya, janitor siya. So kung siya trabaho janitor 2010. Ato pa 13 katuig ang nilabay. Unya, giingnan siya sa tag-iya sa punerarya nga gusto ka mo eskwela og embalming para nga makalisensya ka unya makamao ka sa main gyud nga trabaho diri sa punerarya. Of course, interesado siya labi na kay ang employer sa ni gasto. Mura bang gihimo siyang adili sagot to siya scholar kay ang tag-iya sa eskwelahan ang tag-iya raman sab sa punerarya. So eskwela ko siya og embalming mga 3 ka tuig yun ang ilang pag-eskwela. Kunya sa 2015 giingnan na sila nga finals na kanabang mura og I don't know board exam bay tawag ana or final examination na pagsusi do na ba sila nakatunan.
Pero ang exam kuno ato sa Manila, oral o written. Unya ang ni-exam nila ang Department of Health. Basta perti kunong lisura pero nakatubag kuno siya o nakapasar. So naa siya lisensyado since 2015, lisensyado na siya nga embalmer. Dinis sa og gibalik siya dinhi Subo kay niya man din ang iyang employer. Una jud kuno niyang imbalsamar o pateng lawas, hadlok kay siya. Pero giingnan jud kuno siya nga di ka mahadlok sa minatay kay di man nimo panamasa-masa ng minatay, higala man kas minatay, imong i-preserbar ang pateng lawas aron nga matukawan, mahaya o matukawan sa nagbangutan nga pamilya. Duwa kay angay ikahadlok, dili man ni dautan ang atong profesyon. Pero wa jud kuno na katabang sa iyang puy-puy siyang kabalaka, sa iyang kahadlok siyang unang pag-imbalsamar. So giingnan kuno siya sa mga nag-una niya nga mga veteranong embalmer ini mao punerarya. Narani mo makigsulti kas minatay, mga liya kas Ginoo, unsay mas komportable nimo buhaton aron nga mas andam ka sa imong trabaho. Kay di man ni sayon ang atong pag-imbalsamar o mga pateng lawas. So una jud kuno ning imbalsamar si Blacky ang pateng lawas. Unya iya jud kuno sila raman ang mahibilin, siya ug ang pateng lawas. Iya jud kuno pananghiran nga sir, imbalsamahon na ti ka sir. Ayaw ko lisod-lisura sir ha. First timer pa rin ako sir sa pag-imbalsamar nimo. Tabangi lang ko sir, giyahi lang ko sir. Nagkat-on man ko sir, nagtuon man ko sir, doon naman ko yung lisensya sir. Dili ko magbinuang nimo sir. Tarungan ako og preserbar imong lawas sir aron nga presentable ka inig kuha na sa imong mga anak, sa imong asawa, sa imong pamilya. Susang iya ko nung unang imbalsamar, pati dugay na human, abdan siya 3 hours. Although later on, nakaplagan nga, kanang 1 to 2 to 3 hours, mo na average nga, depende sa kahimtang sa pateng lawas, depende sa gidakon sa pateng lawas. So, dito na ito i-detalye, no? Kay, basta, kamao na siya mo imbalsamar, o nakasuway na siya og imbalsamar, unya, wagid ko no siya kanang pangaliya bitaw nga tinuyo or kanang memoryado, ang iya lang gyud nga makigsulti siya sa pateng lawas niya, muhangad siya sa Ginoo, mga siya tabang sa Ginoo nga giyahi ako mga kamot aron nga matarong nako pag-imbalsamar, akong ma-preserbar ang pateng lawas. So since 2015, mao na ang iyang trabaho pang-imbalsamar o mga pateng lawas. Kinadaghanan nga mga pateng lawas nga ilang na imbalsamar, kadto bitawng parang bangga sa barko katong Tugo, nagbangga diri sa kadagatan dool sa Subo. Diri Subo pa, wa pa kagawa sa Cebu City o sa Cordoba. Diha na binanggaay. Niabot ko nitong 80 ka mga pateng lawas ang ilang naatiman, pero wa man ko nito sila overwhelmed kay ana man og abot kay dugay man kay ito nakitaan ang mga pateng lawas. Pero niabot og 80, mo ito kinadaghanan nga iyang naabtan isip embalmer ini mao punerarya. Ikaduha ko nung labing daghan katong sa Naga, katong nangamatay in town sa landslide dito sa Naga, usa sila nitubag atong mga alarma, gikuha nila mga pateng lawas, gipreserba diha sa ilang punerarya. Yan. Inahinay nga gikuha sa mga tagtungod nga nagbangutan in town sa kamatayon sa mga biktima. Na pasalamat gyud siya nga sukad pagsugod niya pagka-imbalsamar sid, wa gyud siya ka suway bitaw ano mga panghitabo nga makahadlok, makapahibong. So pasalamat siya sa Ginoo nga, Lord, salamat Lord nga imo kong gipanalikdan, basta magtarong lang gid ko sa akong trabaho. Ang ilang sweldo minimum. So bisan sa janitor pa siya minimum, hantod karon embalmer na siya, minimum lang gihapon ang iyang sweldo kay agency man siya. Wa siya umintuhi ba? Pero ang good news na umintuhan sila karong bag-o. Kaya aprobado naman tong wage order sa Regional Wage Board din sa Central Visayas karong buwan na sa Oktubre. So nakubra na nila ang ilang mas dako nga suhulan at tumpit sa 31. So gahapong adlaw nasulduhan sila o mas dako na. First time to nga nasulduhan sila, pinusbawan na nga minimum nga suhulan katong 33 pesos. No? So plus 33 ang ilang suhulan. Pero mao lagi agency sila, dili sila direct hire. Unya, nalago na sila additional nga madawat kung
mag-overtime. Kana bang, like katong daghang mga pateng lawas, so kailangan sila mag-overtime. Doon na sila madawat na dugang suhulan. Or, usahay ko no, hatagan sila tip sa pamilya, sa mga pateng lawas nga ilang maatiman, nga ilang maimbalsamar, pahalipay ba, di sa gikuno sila mobalibad. Di sila mangayo, kay soldado naman sila, pero di sa sila mobalibad kung muhatag ito ang tip ang pamilya. So ngadto sa mga tagtungod, ayaw kalimti ang itong mga embalmer, kay minimum wage ra di taon na ang ilang suhulan. Yadi pagin sila direkta nga mga trabahante, agency pagin sila. So ayaw ihikaw ang pagpahalipay nila kay makatabang kay na sa ilang pamilya. Nakini ko nung iyang pasalamat nga wa gyud siya kakita o makapahibo nga mga panghitabo. Natapos adtong niaging buwan. Kay niaging buwan kuno September. Doon na siya giimbalsamar nga pateng lawas. Lalaki ang iyang giimbalsamar. Hamtong na o niya namatay sa atake sa kasing-kasing. Nadugay kuno siya paghuman og imbalsamar. Ang iyang duty 2 to 11 man siya. So alas 2 sa hapon hangtod alas 11 sa gabi. Napasaduhan naman siya alas 11. Wa pa man siya mahuman. So finally nahuman siya, gida ang pateng lawas sa tagtungod kay dito ra hayaon sa bay. Ang na mga pauli. Mura pa siya gikapoy ba niya. Nakahukom, nananghid na siya siyang asawa na di lang sa kumuuli ron. Ari lang ko matug, uli lang ko sayos buntag aron nga makaabot ko dihas bay. Sa di pa ko mudyuti og balik ini ka hapon. So, ang iya ko nung gikatulgan, dito nakahukom siya ato lang matuog sa may chapel. Kanang chapel sa makailan na mo, no? Pero sa lang, chapel sa ground floor sa punerarya, natapad na sa morgue. Ang relibo niya ni abot og alas 11, nahumanan niya sa imbalsamar, wa na yung mga patay niya, wa sige haya sa ilang punerarya. Usually doon ako hayaon diya sila punerarya, pero ato ko nung higayon na last month, way gihaya. Sumingaw sila, wa sila customer, wa sila mga pateng lawas sud sa punerarya. Kanto nang last nga pateng lawas nga iyang giimbalsamar. So ang iyang relibo, wa may umoni bitaha na doon na sila sweldo, kay bisag wa ko noy pateng lawas, magdawat sila sa ilang suhulan. Pero na pateng lawas, wa sila additional nga suhulan. So pasalamat na lang sila. So ang iyang relibo, niingon nga adto siya matug sa morgue kay mo ito iyang dutihan. Aron nga kung dunay pateng lawas nga moabot o kuhaon, siya mo atiman kay siya na may duty. So dito sa morgue, mo tong siya nipili lang sa adto matug sa chapel. Ang chapel ug ng morgue nagtapad ra sa first floor. So kapoy mo kuno siya, dito siya higda, dito siya pahuway. So, ang tao dito, wa man kuno ni security guard, ang ilang punerara basta gabi, labi na way haya. So, sila ra duha atong iyang relibo. Dugay kuno siya nakatug. Nabaguhan ba siya sid? Dito siya matug. Pero naana na siya matug sa punerarya. Ug kato kuno chapel mo to iyang paboritong katulganan. Na siya ay lugar dito nga mo iyang katulganan. Pero adto kuno higayon na dugay siya nakatug. Sus, pagkataod-taod kuno. Kita mo siya anino? Ako na anino nga, hinay kay nilabay sa iyang nahimutangan. Wa siya kakita kinsa ang tinubdan sa anino, basta klaro kuno kay ang anino. Unya, dako kuno ang anino, dili to ang iyang relibo, kay kailam siya bayhon sa iyang relibo. Wa lang yun siya magsaba. Ang iya madugay ganinin, syagit siya, pakitabag siya. Wa man sa kuno. Ang anino, wa sa buhunong, ikuan lang. Hinay lang na nilabay sa iyang nahimutangan. Way tingog, way kasikas. Anino ra gyud ang iyang nakitaan. Di siya kaklaro anino, babae ba o lalaki ba? Pero pag dako lang jud kuno kay anino, iyang nakitaan sa chapel. Kaya yung gikatulgan. Hangtod nilabay ang anino, wa man kuno nahitabo. Wa may laing nakapahibong niya, parte niya kuyawa. Pero apiki naman, tungang gabi naman to. Pagkahitabo nga nakakita siya kanino, apiki na kayo pagpauli sa ilang bahay. Hantod nakatug siya sa chapel. Upasalamat siya
Nawa siya unsa sa anino, kinsa katong anino, pero first time ko na to sa since 2010 sa ba 13 years na niya nga pagtrabaho ining maong punerarya. Pero iyang gisultihan ang iyang mga kauban, giingnan siya nga normal man na. Mga uban na kuan pa. Mas makahahadlok pa. Pero may ka. Mauro to imong na sinati katong anino nga nilabay sa imong nahimutangan. At ang iya kunos pinararaya ningon nga pangaji lang mo. Pangaji lang mo aron nga makasabot raw ng mga kalag. Mao gini atong trabaho. Yan ato lang nga diri dad-a ilang mga pateng lawas pero wa man sila ikamahay na to. Ato ang giatiman ang mga pateng lawas, wa man ta magbinuang sa atong trabaho. So kadadto nagbantay na siya pero nakahukom siya nga doon na gyud mga kahibulungan nga mga panghitabo. Kung posibleng dili ito mo'y una o katapusan nga panghitabo nga iyang masinati ining maong punerarya. O mo to'y una pero dili ito mo'y katapusan. Mao to ang atong unang sugilanon si mahitungod sa embalmer sa usa ka punerarya. Kini mong embalmer akong nahinabi karon lang yung adlaw. Pero di lang ta magisot og ngan aron pagpanalipod sa iyang privacy o sa privacy sa iyang employer na punerarya. Kining ikaduha na itong sugilanon, ako na nakuha gikan ni Father Sok Saldua. Kay kinis Father Sok Saldua, sa wa pa ma-assign diya sa abot hantod karon na pa ba siya gihapon. Pero diri pa ni siya ma-assign sa Cebu City. Karon wa naman si Father Sok Saldua sa Bugo City. Pero diri pa siya Cebu City, siya tawgon sa usa ka funeral parlor kung na mga misa. Doon ay mga kanang funeral mass, kanang misa requiem, padung na ilubong, o kanang matagabi nga misa sa paghaya pa, ipatawag siya ining maong punerarya. Usahay ang mga pamilya mismo sa mga tagtungod mo ipatawag niya. So nasinati na niya, nailhan na niya ang mga trabahante ining maong punerarya. Usa sa mga trabahante ang cashier ni aso ni Father Sok Saldua sa iyang talagsaon nga kasinatian. Pipila ka tuig ang nilabay. Duty sa siya. Siya say duty sa cashier. Kaya kining mga punerarya 24/7 ba yan ang ilang operasyon. Bisan unsang orasa dunay manawag, bisan unsang orasa dunay mamatay, bisan unsang orasa dunay mo dangop nila sa ilang serbisyo. Naatol ko na iyang duty sa graveyard shift. So alas 2 kunos kadlawon siya rang usa naay daghang haya sa ibabaw kay kining ilang punerarya duham sa ni kaandana. Ang ilang administrative office, ang ilang opisina sa cashier nasa first floor. Ang mga chapels nasa first floor o second floor. Daghan kaayo ang mga chapels. Pero wa kunoy gihaya atong higayunan sa first floor. Ang murag usa duha gamay ra sad dili kasagaran mapuno man ni ilang punerarya. Pero usa ra ni gihaya dito sa second floor. Duhang gihaya dito sa second floor. Mga alas 2 kunos kadlawon. Doon ay babay nga ni duol sa iyang window, na siya glass window, is the cashier. Yan yung kuno nga, mo-order siya o buwak. Yan giingnan nga, ma'am, ang amo ra bang buwak, ma'am? Inig ka alas 7 pas buntag. Pero sa kanila, ma'am, kuha na ako imong order. O niya, ako lang tawgon ang supplier para ma-deliver o alas 7 sa buntag. Sa ihon lang ako tawag ang supplier. Kaya na, ready naman ang ilang buwak, ma'am. Mahimo naman ang ilang i-deliver dayon. So, yan. Nangutaan ako na ang babae pila ang buwak. Yan gihatagan sa mga presyo. Depende sa arrangement. Ang kinadak-an, pila pa itong presyo nitong 5,000. Ang medium, I think 3,500. Kunya ang gamay-gamay, 1,500 or 1,000. Ang i-order ko no sa babae ang gamay. So, mga 1,500. 1,500 ko nang bayad. Bayad ko ng babae, 1,500. Gi-issuehan niya og receipt ang babae. Kunya, nilakaw ko ng babae. Pasalamatan niya na doon sila yung business. Sa alas 2 sa kadlawon. Pagkabuntag na, iyan ang gitawagan ng supplier. Mga alas 6 krus buntag, iyan gitawagan ng supplier na atay order, maka-deliver ka diri alas 7. Aron nga
mahato dayon nato dito sa haya. Sugot ko ng supplier, doon na may bayad. So, ang arrangement, sila na bahala. Dado na ang kining buwak. Taon-taon, wapay alas 7, niabot na ang supplier. Nag-deliver na sa buwak. So, iyang kikuha ang receipt, aron makuha niya tungan sa asa to ihatag ang buwak. Nagkuyog sila sa supplier. Ibit-bit sa supplier ang buwak, Coronas buwak sim, order. Ang haya ko no, makitaan man nimo ang sangan ba sa kining gihaya na asa naman say number asa nga chapel gihaya. So mo kunoy unang chapel igsaka sa hagdanan. So pag sa kanang hagdanan ditso na lang sila og sud sa chapel. Dito kuno sud sa chapel duha ka hamtong na magtiayon nga pulos na hamtong nga magtiayon lalaki o babae. Wa kunoy lain sila ran duha andito mga alas 7 is buntag. So iyang kiingnan, sir, ma'am, do na tay delivery ma'am na buwak. Ingon ko no ang kinsa man ang nagpa-deliver. Gi-order man ni sir og ma'am kaninang alas 2 sa kadlawon, gikan man to diri ma'am. I-order tong babae ang ni-order. Uy, wa man mi mo order og buwakin sa mangkaha. Wa man sad mi mga kaila din ni Subo. Kay ang namatay di ko no ang ilang bugtong anak nga babae. Unya wa sila laing mga parente ba. So sila ra ang nagtukaw ang magtiayon. In fact, murag pila ra ka adlaw ang haya. Kay wa man sila gi-expect na mga bisita, ilubong na nila ang patayng lawas. So nanguntahan ako no ang babae, ang hamto nga babae, kinsa may nag-order. Ako an bitaw ma'am, gwapahon ma'am, gwapahon unya nagsinina og puti, taas og buhok. Ingon ko no ang inan. Murag kamay ang maguan ng bayana. Tanawa ko no dong ang akong anak. Sus, pagtanaw ko no sa cashier. Sa litrato, wa pa siya mo tanaw sa lungon. Sa litrato ba, nga nasa ibabaw sa lungon, pagtanaw niya, maumong yung bayana. Lahi lang ang sinina. Ang iyang litrato, mura siya ang nagtoga, mura iya tayo itong graduation photo, pero kadtong babae ko nung nikuha sa buwak, naglubos puti. Nataas kay buhok, na itom. Iya yung gilili sa lungon, mauman. Naglubos puti man sa dito lungon. So yung giina magtiayon, ma'am, kinibayahan na yun ni order, ma'am. Yan, ibayad pa gani. Yung ingon, ipa-deliver ko no dayon kung kanusa mo abot ang buwak. Jesus dong, amo tong anak dong. Tingali para niya dong, nagmingaw itaw niyang haya. Wa ginihad og buwak, kaya wa man mga parinti. Wa man may mga kaila din ni Subo. So, siya na lang itaw tiyali ang nag-order. O buwak. Pero di mo siya kwarta. Patay naman siya. So, hasta magtiyal, perting hibunga. Pero ingon yun ang cashier, mao yun ang naunga, ma'am, sir. Wa yun ko magbinuang, ma'am, sir. Mao yun ang naunga. Ang nag-order. Tarong kayo may nag-istorya. Ni-order siya buwak, alas 2 ganyan kadlawon, ipa-deliver niya. Ako siya giingnan, ma-deliver niya, mga alas 7 buntag, niya na-deliver before 7. Salamat sa supplier, ma'am. So, supplier, pati ang hibunga. Na ang minatay, mao siya nag-order sa buwak. O, pag istorya ng Father Sok Saldua, yung Father Saldua, jud ko kapasabutan na. Nga nung nahitabo na. Wa jud ko sukad, masukad, makahibaw, nga doon ay patayng lawas, nga mo bangon, aron nga mo order o buwak. So yung gipangutaan na magtiayon, ma'am, sir, wa mo kabantay, nanibangon na siya. Ihun, wa sa uy, patay naman na, nung di na mo bangon, dilin taon na mo, adto ni mo, aron mag, kinsa man ito, sir, o ma'am, ang nag-order og buwak na ako ganang alas 2 sa kadlawon. Yung kuno magtiayon, ganang alas 2 sa kadlawon, murag natagpilaw maming duha. Nagkatagpilaw ba sila kay mga hamtong na baya? Kunya, dindot man kayo ng mga lingkuranan sa mga chapels, ini mga punerarya. So nakatagpilaw kuno ang taon sila. Pero, wag sila mag-expect ng ila tong anak. Pero ingon ang cashier, ang minatay yun, parihag yung naong sa nag-order sa buwak.
Pero nabayaran man, wa maalkansi ang punerarya, ang magtiayon, perti hinilakay. Kung nagpasalamat sa ilang anak, sus bisanday sa imong kamatayon, wa ka makuli pagtabang namo. Kaya saon day, maura man niya mong ahimo. Maura man na mong ikasarang sa pag-atiman sa imong pateng lawas. So, di balik ang cashier, hangtod karon nahibong pa. Iyon sa man itong pagkaunsaa. Nanong niabot man itong babayhana, nag-order o buwak para siyang kaugalingon na haya. O moto ang kinutuban sa itong ikaduhang sugilanon na naguluhan o cashier. Kamo, doon na masabuhay mga sugilanon sa mga punerarya, doon na ba masabuhay mga sugilanon sa mga nangamatay, nitaliwan ninyo ng mga minahal sa kinabuhi, na dili kasarangan, na mga panghitabo. Palug isugid diha sa itong comment box sa aron masumpay kining atong sugilanon karong All Saints Day na cashier o embalmer. Pero makapangutana ba ta? Tinuod, no? Kini mga panghitab o ba nga ingon ini? Doon na pipila ka mga scientific explanation, kay gitunan man ni sa itong mga scientific usod na sa daghang katuigan. Ang ilang sulti nga, ang mga kalag, bisang mga kalag na, doon ay katakos sa pagpakita o mga physical manifestation sa ilang presensya. Daghan na kay mga pelikula, daghan na kay mga libro, daghan na kay mga nobela na nagtuki ini. O nangangkon nga ilang personal nga kasinatian nga ang mga kalag kung determinado gyud, ang mga kalag nga wa gyud mahimutang, mahimo ra gyud na makapatingog og naggiguyod nga kadena. Mga ingon ana, mga kondenado, mga kondenada. Mga kalag nga nangita og hustisya, mo manifest gyud ang ilang presensya sa paggiya sa mga ilang mga paryente unsaon pagsulbad ang misteryoso nila nga mga kamatayon, ang mga krimen nga nahimo batok nila. Pero wa gyoy explanation ngano na supposedly ang mga minatay lahi naman ang kalibutan nga ilang mahimutangan. Tuwa naman sila sa kalibutan nga di nato makitaan, kalibutan nga di nato masinati, kay niya pamanta sa kalibutan sa mga buhi. Pero doon na ba'y kahigayonan mag-overlap ang atong physical nga kalibutan o ang ilang spiritual world o ang ilang karong kanang gitawag nila nga limbo nga ilang nahimutangan o kanang purgatorio nga giingon nga parkingan sa mga kalag samtang wa pa sila hingpit mahimutang sa ilang destinasyon. Pero kani magpahinomdom nato kini mga sugilanon sa cashier o sa embalmer o sa uban pa mga trabahante sa mga punerarya, magkapahinomdom nato nga ang atong mga minatay dili nato pasagdan. Ang atong mga minatay na kinahanglan sa tukma nga pag-atiman, na kinahanglan sa tukma nga pasidungog. Dili nato sila ba isalikway na nga wa na lami, ginangamatay na. Nakalilain ang atong matang sa paghaya. Kasagaran nato muhaya solemne ang haya, no nga di ta magbugal-bugal, hilom ang atong conversation, kumpas kalma atong mga tingog, di na magsaba-saba sa atong paghaya, samtang maghinumdum solemnly sa mga maayong buhat sa minatay. Labi na kung doon ay mga santos nga misa, doon ay hourly nga novena, doon ay ka mga religious kayo ng mga haya kana. Wa jud kay panahon sa pagsaba-saba, kay magpuli-puli lang ang naglilaing mga relihiyoso nga mga grupo, labi na kung leader siya og religious community ang namatay. Pero daghan sa kay kog na tambungan nga haya na puwerteng alegriha. Badlungon gud usahay sa funeral parlor kay ang kanilagay mga chapel ba nga magtapad-tapad, ang mga chapel sa pika solemne, yung mga chapel there's pikas magtukar-tukar, na ay magsista, na ay magkanta-kanta kay singer di ito, o ganahan di itong kanta ang minatay, na ay magbalak-balak, na ay necrological services, mangingunan na lain lang ng mga paagi sa
pagpasidungog sa mga minatay. Kamo unsa may inyong paagi sa paghaya? Unsa may inyong naandan sa pamilya sa paghaya sa inyong mga minatay? Kung usa ka inila kaayong komentarista sa radyo, unya di ko maiko mohinga niya sinoy Emil Risada. Katus no Emil, usa to sa mga pioneer sa drama sa radyo dinhi sa Subo. Katus no Emil sa bata pa, moto siya ang nagdasa katubatugan kay drama sa una nga Sebio, ang batang kahibulungan. Siya mao si Sebio, katus no Emil. Naabdan ako si no Emil, hamtong na si no Emil Risada, ekonomista man to si no Emil. Ang negosyo atong no Emil Risada, advertising agency to siya dinhi Subo. Usa to sa labing una nga ad agency dinhi Subo. Wa pa man ni mga ad agency sa Subo, kasagara sa ad agency sa una tuwa man base sa Manila. Pero katong advertising agency ni Noy Emil, diri gito magbase sa Subo. Daghan kay ito sila mga kliyente ng mga dagko ng mga kompanya. O niya katapusang programa ni Noy Emil Risada nga duma kuyog ni Noy Toning Paulin, na veterano sab sa gubat, kaduhang gubat sa kalibutan. Usa to sa mga leader sa mga revolusyonaryo dinhi sa Subo panahon sa mga Hapon. Ang ilang programa ni Noy Emil Risada o ni Noy Toning Paulin, Sungkaan. Nindot kay ito lang intro nga ang ekonomiya mura kunog sungkaan. Nga usahay makahantok ka, usahay matunong sad ka og lungag sa sungkaan nga wasay sunsin. So makabinta ang imong kaatbang. Asulti ni Noy Emil Risada. Siya, Leo, ako gani mamatay, Leo. Ingna si Ma'am Rose ni mo, ha? Ang iyang asawa. Ingna, hinumdumis si Ma'am Rose sa akong tugon, ha? Nga di, yun ko. Magpa-necrological services. Kaya usong ka ito. May kamatay. Ala, diskurso na yung mga komentarista nga, kini si Kuan, mao kini, kabuutan niya, kanindot sa mga buhat. Daghan kayo mga istorya sa necrological services niya. Nagtambong mi atong necrological services sa usa sa mga komentarista sa Subo nga namatay. Ingon siya, Leo, ako'y mamatay, Leo, di ko mag-ingon na ni. Kaya siya pataka ng mga istorya. Mamatay gani ko, Leo, niya, mupugo silang necrological services na ako. Sayop ganing istorya sa nagdiskurso, ubangon ko, ako badlungon, akong ilugang mikropono, akong Korean. Moto si Noy Emil Risada. Of course, pasiaw na ito ni Noy Emil. Kaya wala namang katakos ang mga minatay sa pag-ilog og mikropono, pagbadlong sa mga diskurso sa iyang kaugalingong necrological service. Although kung tuuhan katong maong cashier, mahimo sila mo order og buwak para sa ilang kaugalingong haya. So daghan kaayo ang kahibulungan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, sa atong kalibutan, sa mga buhi, labi na gyud. Kung posible nga dunay overlap, kung dunay physical manifestation, kung dunay paagi pagpabatyag nato sa ilang presensya, ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan na sa laing kalibutan. Dunay mga kalag nga wa pa kuno magmalinawon, dunay mga kalag nga gusto lang mohangwa, gusto lang makigduwa, dunay mga kalag nga doon na pa'y gikawilihan, doon na pa'y gustong ipadangat na mensahe sa mga nahibilin, doon yung mga kalag nga nabalaka in town sa mga nahibilin. Kung sa ilang dangatan, nga doon na kuno na sila katako sa pagbantay, doon na sila katako sa paggiya sa mga nahibilin para dili sila mahisalaag, dili sila mabiktima sa dili maayo nga mga panghitabo ining atong walog sa mga luhaan. Dili matugkad o dili matukib ang mga sugilanon sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan na, pero niatay duha ka adlaw, ang All Saints Day karong adlaw ug ang All Souls Day ug mga adlaw aron sa paghinumdum nila, pagpangaliya para sa kapahuayang dayon sa ilang mga kalag ug labaw sa tanan pagpasidungog sa ilang maayo nga mga buhat, sa ilang maayo nga mga kabilin sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw bisan All Saints Day karong adlaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Uban ni Dr. Iris o uban ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Maghinaot nga unta hapsay ang pagtimaan sa kalag-kalag karong tuiga. Daghang salamat CB girl sa pagkuyog nato karong hapon.